YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Laura, nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Shirley, hingkod ang pangidaron, usa ka OFW. Di ako karon magbase sa gawas. Itago lang sabang akong address diha sa Pinas. Punto legal kining akong suliran. Di gyud ni akong suliran, sa ako kining boyfriend nga ni asap magbase sa gawas. Kalit man lang gud nga may nagpaila nga iyang asawa, aron inyong hisabtan, sugdon ko siyang pagpanguyab pa lang. Ingon inyang mga panghita po. Sugtan na lagi ko siya. Kaya naman sab. Bilang ako kabuhan nga nanguyab ni mo. Ngita ko glain ron. Pinsa? Uy, pangito! Bitaw eh. Bitaw si seryoso ko ni mo. Ay mong inipauli na ako sa kuan, inipauli na to sa Pilipinas. Magpakasal na dayon ta. Hala no? Nagduha-duha pa mga ni kog sugot ni mo, nya pakasal na nang gihisgutan ni mo. Aron nga makaingon ka nga seryoso ko. Ay, Daw masala to papanghapawa ah. Lisod makikitug karon. nawi. Sabi hindi mong gididaan ako. Ganun na duha-duha ka pamangkit sa pagsugot na ko. Ganun man. Yun ana na bagi ko kasalbahis. Di man gud sa ingon anak. Di pa lang gud ko suhito ni mo. Basta nun niya, minyo kas inyo. Lano? Grabe. Sa kitawanan. Katawanan yun. Single pa yung taon ko siyo eh. Nausa mo ka eh. Okay, sige. Namutuo ka. Ha? I-message ning akong mama. Okay, ning akong mga igsoon. Pangutan na, minyo ba ko? Ha? Nagaanti ka sila mga numero. O sila mga FB accounts. I-chat. Pangutan ako, may asawa ba ko? Kenji. Ay! Sila na ni Kenji! Die happy for you! Oh! Lo? Nga nang ingon ana man imong reaksyon. May uyab ka na hinuon, nag-uol na ka. Napugos na kagsugot nga kabuutan adtong Kenji. Og dugay na sad tong naninguha ni mo, day. Anong, sige mo lang duha-duha niya. Huwag ka mahigog man ni Kenji. Nahikog maman. Ato bangon ka na ako siya matagbisita niya dinhi. Kung wa pa ko'y pagbati niya. Pero, unya ra maguduntan ako siya sugta kung makapauli na Miss Pilipinas. Ay sos, kadugay pa na to mauman sa tong kontrata dinis gawas, day. Ug mas maayo sad nang lumalove life kasab dinhi sama nako. Aron kung ting day off, ug manggawas ta, nasad kay ka date, oy. Bitaw. Pero, di lang yun ako kalikayan, eh. Wa pa magud ko masuhito niya. Ay, over na jud kaayo ka girl, oy. So sa pila ka buwan niyang panguyab nimo, wa ka pa masuhito. Na, ikuglabda si.
Ay, sige na, uy. Magplan na ta kung asa na sa tamulaag this weekend nga. Uban na si Kenji ni mo. Yay! Excited! Taon-taon naman di ko makacheck sa akong mga message request sa Messenger. Saon nabisi masabgot ko sa among mga date ni Kenji. Sukad lang mi nagkauyab. Daan pagit ko. May mga nag-message request na. Ni usay, ako din basahon, be. Hi. I saw your post sa FB with my husband. Ha? Unsa ni? Saag lang ka ni nga message? O para ako kit ni? Ang rason ko nga nung nagduha-duha ko sa pagsugot sa akong uyab ron, nahitabo gyud nga nagduha-duha ko sa pagsugot niya kay basig minyot siya. Wagit ko magtuoan kay misugot ba yang akong boyfriend nga i-post na ko sa FB ang among mga laag diri sa gawas. Unya, kalit lang nga may PM na ko nga asawa siya sa akong uyab. Unya, gusto gid ko sa akong pagduda, di ba? Paminawas ako si. Let me explain. O sa pa may explain ni mo, Ana? Nag-send naman siya na ako sa inyong marriage contract. Uy, akong stalk na ang girl. May duha naman din mo ka-anak. Di na ako mga anak ko eh. So, miyang ka nagit ka. Nga saan ginagin mo siya? Ingan ini si. Paminawas ako. Sultihan ti ka sa tanan. Paminawas sa intahon ko. Mauni ang nahitabo. OMG! Mayangon ana nga istorya? Imbis nga maglagot kong Kenji, naluoy na hinuon ko. Si girl na di ay ang may gusto nga magpakasal sila. Ala, uy, giun sa mangka niya na pagtrabaho sa, nga wa sila makasal physically, unya may marriage contract sila. Ay, nainumdum ko na si Ken. Nga sa diri pa sila sa gawas. Kay pareho sa pilagi sila nga OFW. Gipangayuan ko na siya sa girl o pirma. Gipasuot siya sa limpyo nga papel. O, mauna tingali ito ilang kipuhot. La, giforge sa girl ang perma ni Kenji? Basin. Kay sa tanang documents tingali alang sa pagpakasal, mo ito gigamit sa girl nga pirma. Basta kay silang pagpauli sa Pinas, o silang kaadlaw silang nag-uban, kay miuli na samlagi kuno siya silang probinsya. Kunya sa adlaw silang kasal, wa siya mo nga. Milarga siya balik din is gawas. Di ba ingon ka may anak sila? Anak di kuno to sa girl sa wa pa sila magkaila ni Ken. Oh, so, pinaangkan di ang girl. Yes. Ug nahibaw man kuno daan si Ken nga may anak na siyang duha dihang nagkauyab pa sila. Ala, uy, pero Cheryl, magkinahanglan ta og dugang ebidensya kung nagsulti ba sa tinuod ng imong uyab. Ha? Uunsay buti mo ipasabot, Mildred? Mangstok ta. Og magpakisayod ta kung tinuod ba gyud nga wa mo to nga si Kenji sa ilang kasal. Ha? Pangayuin ang bayana og picture sa ilang kasal. Ha? Ay, kakapoy ba nagipabuhat ni Mildred na ako eh? Kakapoy ba day aning mga stalk sa FB friends? Aning nagpailang asawa ni Ken? Oh, may message. Ang best friend na ni Girl. Yes. Usak ko sa witness sa ilang kasal. Apan wa mo to nga si Kenji sa ilang kasal sa huwis. So tinuod yun di ay. Pero nga nung nakapirma man si Kenji sa ilang marriage contract.
Amo na kining isubay sa PSA ug naagi record nga kasado na sila. Nagkakuha mi og kopya sa ilang marriage contract. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, wa mo to nga ang akong uyab sa kasal nila sa iyang ex sa huwis. Pero unsa man kang pagkahitabua nga may marriage contract man sila ug may perma pa ang akong uyab. Ikaduhang pangutana, nahinumdum ko no ang akong uyab nga gipangayuan siya og perma siyang uyab sa una nga gipasuwat lang sa limpyo nga papel. Di-forge ka nila ang perma sa akong uyab? Kung tinuod man, makasuhan ba namo ang iyang ex ug ang nagkasal nila? Ikatulong pangutana, amo na ning nasubay sa PSA na agyo'y record nga kasado sila. Nakakuha mi og marriage contract nila. Balido bigid ning ilang kasal? Kung dili man, unsaon man pag null and void ani? Magamit ba namong ebidensya ang screenshot sa among convo sa witness kunuhay nila sa kasal? Nga miingon nga wa mo tunga ang akong uyab sa kasal ug wa sab sila picture sa kasal? Ikaapat og katapusan, gusto ming magpakasal sa akong uyab karon. Unsa may among buhaton nga dili man mi makakuha og sanumar niya kay may record man siya nga kasado siya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Shirley. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw sa ngan ni Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ako una si Radyoman Attorney Buin Alguno. Kita'y temporaryo nga ikauban ninyo karon sa atoang tulumanon, kini ang akong suliran. Atong patalinghugan karon ang problema ni Shirley nga dunay uyab ginganlan og Kinji. Si Shirley usani ka OFW. Ang problema ni Shirley kay gusto na unta silang magminyo ni Kinji. Apan si Kinji di ay dunay record sa Philippine Statistics Authority kun PSA nga naminyo siya sa iyang ex. Matod pang Kinji, dili kana tinuod nga siya naminyo sa iyang ex. Apan unsa bang kitabua nga na-record naman sa PSA nga siya naminyo. Atong anam-anamon dayon og tubag ang mga pangutana ni Shirley. Una, wa mo tunga ang akong uyab sa kasal nila siyang ex sa huwis. Pero unsa man nga panghitabo, nga may marriage contract man sila ug may pirma pa ang akong uyab. Okay, ug tinuod man gani kanang imong giingon Shirley nga si Kinji wa katunga atol sa kasal, invalid ang kaminyoon. Atong timan-an nga ang family code nagdiktar, nagmando nga kabahin sa gitawag og essential requisite sa pagminyo. Kanang gitawag og consent of the contracting parties atubangan sa solemnizing officer. Unsa man kini, kana bitaw na andan nga atong madungog sa drama sa radyo o makita sa telenovela nga ang kaslunon patanduon sa pare, dawaton ba o dili ang kapikas, mao kana ang gitawag og consent. Now, atubangan sa huwis, kinahanglan mo padayag og consent kini si Kinji nga iyahang dawaton isip asawa ang iyahang ex. Now, ugwa na nahitabo, invalid ang kaminyoon. Niingon ang family code, ug dili gani makomply ang gitawag og consent of the contracting parties in the presence of the solemnizing officer, ang effect sa kaminyoon, void ab initio. Sa pagsugod pa lang, invalid na ang kaminyoon. Ikaduha nga pangutana, nahinumdum kuno ang akong uyab nga gipanguyuan sila og pirma sa iyang uyab nga gipasuwat sa limpyong papel. Gi-forge ka nila ang pirma sa akong uyab kung tinuod man makasuhan ba namo ang iyang ex og ang nagkasal nila? Now, di ta kasiguro og gi-forge ba kay kinahanglan ato ang tan-awon og unsa may mga ebidensya ni ana. However, sa imuhang giingon nga gipapirma og papel o posible nga gi-forge ba, ato pa kanang ipa-examine og document examiner. Kabahin kana sa ebidensya nga angay i-present katus korte kung ma-file kag kaso nga forgery. Doon na say deadline ang ato ang balaod kanus ara kutob maka-file ka og kaso nga forgery. Kanang gitawag og prescriptive period.
i-review ka na sa abogado ug wa ba ta nalapasi sa pag-file og kasong forgery. But importante kayo ang findings or ang resulta sa examination sa document examiner. Asa man mumukuha og document examiner? Pwede adto sa PNP Crime Laboratory. Ipa-examine ninyo ang pirma kana og naaman. Dunay mga requirements pod ang document examiner kung pila ka mga pirma ang gikinahanglan para pag tan-aw og gipiki ba uwa ang pirma. Now, ikatulong pangutana. Amo na ning nasubay sa PSA na agi record nga kasado sila. Nakakuha mi og marriage contract nila. Balido ba gyud ning ilahang kasal? Kundili man unsaon man pag null and void ani. Magamit ba namong ebidensya ang screenshot sa among convo sa witness kunuhay nila sa kasal nga niingon nga wa muto nga ang akong uyab sa kasal ug wa sab sila'y picture sa kasal. Okay. Og ni tatak kana ang marriage contract sa record sa Philippine Statistics Authority, paminaw Shirley. Bisan pa man og ang atong pagtuo kana invalido, dili automatic nga ma-invalid kana sa balaod. Ang unang tan-aw sa balaod kay nitatakman ang marriage contract sa Philippine Statistics Authority, mao kana ang tinuod. Now, ato ning sumpayan karong taud-taud ang mao nga diskusyon. Arita sa sanga sa imuhang pangutana. Balido ba gyud ang ilahang kasal? Sa ako nang giingon, ang unang tan-aw sa balaod valid kay nitatakman sa PSA. However, kinahanglan pa nang i-question nato ngadto sa korte. Magamit ba ang screenshots? Yes, magamit ang screenshots provided nga kadtong device nga gigamit sa screenshots ma-present kadto sa korte. Panalitan ang cellphone nga maoy ni record sa screenshots. Itandi kana ngadto sa korte ug ang gi-present ninyo nga papel nga dunay screenshots sa convo na apabakana na save sa cellphone or any device nga gigamit sa pag-screenshots. Ikaapat nga pangutana, gusto ming magpakasal sa akong uyab karon, unsa may among buhaton nga di man mi makakuha og sinumar kay duna man lagi record siya nga kasado siya. Okay, mao na ni. Kinahanglan pa nato nga ipagdeklarar nga null and void ang kaminyoon ni Kenji ngadto sa iyahang ex. Sa gikaingon na nako Shirley, dili automatic ha nga abi kay nagtuo ta nga invalido ang kasal, mao na di pagyud mo makaminyo karon ni Kenji. Hangtod nga ideklarar sa korte nga null and void ang kaminyoon. Unsa may pamaagi, natural mukuha gyud kamo og abogado nga mo file og kaso ngadto sa korte. Ipadeklarar nga dunay depekto ang kaminyoon og ang kaso nga i-file gitawag og nullity of marriage. Dili annulment ha? Dili annulment. Lahi ng mga basihanas annulment. Ang i-file nga kaso, nullity of marriage. Now, unsay basihan? Ang essential requisite sa kaminyoon, wa na comply. Ang consent o ang pagtugot sa contracting parties nga angeng himuon at tubangan gayud sa solemnizing officer, kinahanglang i-comply. Wa na ma-comply ang kaminyoon, null and void, apan kinahanglan kita og approval sa korte. Unya na mo makasal ni Kenji og i-grant sa korte ang kaso nga i-file, unsay tawag, dili annulment, nullity of marriage. Nganong nullity of marriage? Ipabaliwa ang kaminyoon tungod kay wa nakakumply sa essential requisite ang contracting parties panahon sa pagminyo. Now, og doon nay desisyon sa korte, ipada ka na ngadto sa Philippine Statistics Authority nga nag-grant sa inyong hangyo nga ideklarar nga null and void ang kaminyoon. Og naa na usa pa mo makaminyo din ha Shirley. So karon huwat-huwat una mo. Akong balikon, mukuha gyud kamo og abogado para mo file og kaso nga nullity of marriage ngadto sa korte. Di pa gani tugtan sa korte
ang inyong kaso ayaw sa mo pagminyo. Ngano, ang consequence ana, ug magminyo mo nga wa pay approval sa korte ang inyong gipangayo nga nullity of marriage, ma-charge ka mo og kaso nga bigamy. Dugang problema na. Okay. To recap, gamay lang nga recap. Bisan pa man, og sa ato ang tanaw, ang nitatak dinha sa Philippine Statistics Authority dili mao, sa mapananglitan, dili tinuod nga kasado kana si Kinji ngadto siyang ex ang unang tanaw sa balaod. Mao kanay tinuod. Pwede na natong iribat. Pwede ka na natong pamatud-an nga dili tinuod. Apan, kinahanglan pa nga mo file kamo og kaso ngadto sa korte. Bisan ang kaminyoon sa pagsugod pa lang, null and void. Bisan wa ni subay sa saktong proseso ug wa ni igo sa balaod sa kaminyoon ang kaminyoon. The fact nga ni exist ang dokumento ug ni tatak sa Philippine Statistics Authority, doon na gitawag og presumption of validity ug unsa may nasuwat dinha sa Philippine Statistics Authority. Ang remedy, again, you will file an action for nullity of marriage. Ipadeklarar una sa Korte Shirley nga invalid ang kaminyoon ni Kinji ug sa iyang ex ug mo sugot ang korte dinhana. Happy together na mo ni Kinji kay pwede na mo nga magminyo. So kana lang una, salamat kay Shirley sa imuhang pagpada sa imuhang suliran. Unya sa nga ni Attorney Eileen Bathan ug Dr. Rene Obra. Ako si Radyoman Attorney Boyen Alguno, nagpasalamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw, Pilipinas! Handumanan sa kaaw. Maayo nga daw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawagan lang ko sa pangan nga Gerald. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Come What May. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo ganing sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Gerald. Thank you! Thank you! Salamat ninyo! Mularga ka sa laing nasod? O ma, Oh, maayo hinuon kinakahuna-huna na kaana. Kay kung buto na hunaon no? Kung wa pa unta ka makapamabdos, hagbay ra unta kang nilarga. mahimo ba? Kalimtan na nato. Ay, napabagoday ko'y mahimo nga nahitabo naman. Ay kabala ka ma, pohon kong magpada ko ni Keisha. Padala nanti ka kapil. Aw, uy! Angay lagi ka padadaan ko ni mo dong. Ako mo'y naghagog pa eskwela ni mo sa una, aron ka lang makahuman? Unya, lain mo yung makabenepisyo?
Ma, asawa na ko si Kisha. Ay o, lagi. Nadawat naman na nako. Pero ayaw sa din tawag kalimti ang kahago sa imong inahan para nimo sa una. Ma, Sa mabiya na gina ka na mo. day, sabta ko. Please. Kinahanglan ko ning buhaton para ninyo. Mingawan niya ako ni mo. Ingon masag ko. Pero antos-antos na sa ta. Amping ba dito, ha? Oh, ikaw po, damping din ha. Ikabala ka. Ako tuging na si mama nga pagaduawon din aron di mo magmingaw. Okay, sir. Mag-usa ka buwan nam di ko dinis lang nasod. Manawagong Kisha, be. Gimingaw na ko niya. Okay naman ko dong. Ikaw? Ni Aday, gimingaw na kay ko ninyo. Sige lang, day. Pila ra may pagdagan sa panahon. Dali ra kini. Magpaabot ko ni mo, Gerald. Si mama ang nanawag. Hello, ma. Ay, salamat in town. Kaya nitubag na gyud ka. Pwede na rin kung nagsigig panawag ni mo. Anong day? Doon ay problema? Ay, nay. Ning asawa ni mo ay. Maulay akong nadunggan dito sa inyong mga silingan nga sige na kunog laag. Unya, mabuntagan na og uli. Unsa ba? Oy, ako Gerald Hawag yung ko magimo-himong storya. Tinuod yun na. Ma, Ako dong naman sa tinuod lang. Nagkanam nagkukuha ako respeto ang imong mama. day. Wa ba ka mahibaw ka na padani mo kwarta? Gusto siya nga pasobraan pag yun? Unya kung pasabto na ako magyaw-yaw. Masuko. Kay no siya mo'y nagpa-eskwela ni mo. Kisha, Hagbay na ginan akong giloom-loom ng batasan sa mong inahan. Kung ang ginahibaw kong inahan ni mo siya. Pero kung masobra na gani siya, pasensyahay na lang kita, Gerald. Oh. Oo, inahan ni mo siya. Pero asawa na ko ni mo. Kisha. Kay tinuod man sa nga akong gisulti. Unsa may sayop, ana? Pero ma, asawa na nako si Kisha. Kung kanang kwarta nga akong gipada, kay gibudget po na niya para sa ilang konsumo o abang dito. Ay, ing na lang gyud nga laog ng asawa ni mo. Ingon bitaw ko nga anhin na lang mo tipon na mo para wa mo'y gastuhan. Ganahan magkisag kay mong mga bang. Akong pagbuot nga maglain mi sa akong asawa, ma. Ay sos, ing na lang gyud hinuon nga under gyud kaniya. Ma, kapila na musik panawag ni Kisha. Pero di mo ganito bagot. Unsa ba kayo naitabo? Mao ba? Sige, akong atuon sa inyo. Paliho ko, ma. Si mama. Hello, ma. Nak, dunay dili maayong balita. Unsa man? Nikuyog kunog laing lalaki si Keisha. Ida ang inyong anak. Unsa ba? Kinuho ko. Grabiha ba no? Kapag ganayo sa katuig niyong kaminyoon, gihatagan mo na yung problema yung nana. Ambot ba'y ko naasa ko dapitan nagkukuha. Lami na kayong uli.
Pero, inahanan pa kong magpaabot og pila ka buwan kay mao man ni nasa kong kontrata. Kita ba eh? Bay, Pila na lang kaadlaw og makapauli na ko. Pero di ko madiritsog ulo dito sa po. Muwapit na ko usamis. Makikita ko ni Kisha. Yan ako sa mong sabot. Ingon siya nga mutunga daw siya din sa plaza. Ah, sino ka nang nagpaingon din eh? Dili. Dako ang tiyan ni Kisha. Mablos ka? Oh, Gerald. Mong imposible nga magkabalik pa ta. Kasakit ng gibuhat mo na ako, Kisha. Ngano nakahimo ka na ko ini? Sorry, Gerald. Pero dili na ko mobalik pa nimo. Kisha. Ay sos, mag-uol man ka. Kadaghan pag mga babae diha ah. Ma, Gwapo ka. Unya, responsable. Ako pa ni mo, laagoy. Total na, ama ni mo ang inyong anak. Nakuha man ni mo. ma. Nak, pila naman katuig nga buwag na mo si ibong asawa. Og may lain na pud siya. O ba kay plano mangitag lain? Wa pa sa ko nakitaan, ma. Ay, yun saon ni mo pagkakita ka nara makadiris bahay permi. Gawas-gawas pod. Ma. May kaya kalugar kas tong reunion bay. Dasar katuig nga sukat tong last pa nga nakita ta. Lugay Wala ito. gid, bay. Dugay na gid. Lah. Ito siya bay. Wah. Si Trisha. Kakuha niya. Ay kong ina nga ganahan ka niya. Galing nalimot ka ha. SBM mong apelido ana. Bay. Seryoso ka? Parehas tagapilido, no? Unsa pa lang unya kasultis uban? Pero layo naman ta. Bisan pa. Ano? Dili ganahan ako. Ganahan man. Pero unsa man ni nato nga parehas lagi tagapilido? So, importante bago na yung story sa mga tao kaysa sa atong bation. Gerald. Sige na lang, good. Sige na lang, good. Sige na. Oo na. Uyab na ta. Yes! I love you, Trisha. I love you too, Gerald. When she looks at me and she looks into my soul and reads Tulo sa katuig, una ko nakamove on sa kong kaminyon. Pero mituo ko nga anang paghitabo sa akong kinabuhi, dunay rason. Karon, malipayan ko sa mong panagtipon ni Trisha. Bisan tuod daghan mig madunggan nga istorya kay parehas mig apelyido, pero wa mi manumbaling tungod kay mahal na mong usag-usa. Dinin lang kutob. Daghang salamat, RMM. Mao ka mga higalang kaagi ni Gerald nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo. Awit nga nagalahan, come what may. come what may she Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada,
sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamilya. Simply lets me be.